So, adto na tag gym. Baktas lang. Oh, na sila, nag-warm up na sila. Siyempre kita, ingkod-ingkod sa ta kay relax. Tigo na biya. Oh, na isa. Sila, mga kalaban na to. Mga gahi na. Porma pa lang daan. Gahi na. Dagko pa oh. Okay, tamang warm up na ta. Itsa itsa. Mangilog og bula, itsa. Pasok. Siyempre, jumble na. Okay. Unang itsa, ako ining tira. Bang! Wala. Okay lang, wa pa nanginit. Akong gipasa sa kauban, gibalik sa ako, sundag itsa. Bang! Wa gihapon. Anima. Be, sampulan na be. Uy, wa jud noon kabot sa ring. Na 11. Oh, rebound na to. Kusuga tumamba ko eh. Oh, kusuga tumamba. Tirada na ko lang. Pinsa magwakwak mo ni first game. Patay. Pildi na ta. Unang pildi. Okay, second game na. Lusot dayon ta, reverse. Foul to ha. Okay, gipasa sa ako, giitsa, ay, bali-bali pa, grabe nga tricks. Okay, daan tagbula. Dribble, dribble ta. Step back. Uy, white choice. Na-rebound na to, gi-magic magic. Foul na pod. Sige, rin pamawal ang kalaban eh. Datag bula. Cross. Cross. Step. Extra step. Wow! Oh my God! Grabe. Wow! Ako yan. Huwag nagpaalig-alig. Bang! Plaka na to. Bay, di ka pwede diri sa ako. Ug itsa ko sa layo. Bang! Uy, magpaalig-alig pa ka ba? Tuanan, lusot na punta. To, oh, sipya. Kung wala ka na. Na punta, extra step na po. Ka-choice sa moves. Moves sa gitna, mga shot. Uy, asa man to? Nasa ko ang bula. Bangga, bangga, lusot. Uy, foul na. Free throw. Easy. Siguro. Free throw, di ta manipyat. Siniguro moves. Ah. Oh? Napay ko ano, flex flex. Wala, sakit ang tuhod. Sige ra kapildi. Okay, salamat sa pagtanaw sa akong kapildihon. Support naman, people.